Hi guys, good morning. Kumana day kog luto guys, wala ko mag-video magluto guys ay. Nagluto na ko sa among pamahaw. Ako nang gi andaman sige anog kuan para ba. Luto ko adobo na manok nanay itlog. Manok ug itlog nagkuyog. Ya, utan ni Mader, utan Bisaya, nanay kalabasa, naong giluto. Napay dako kayong kaha, wa pa mahugas gabi, nagluto og spaghetti gabi guys. Lami may kag spaghetti niya na po sige na, lami bitaw pa niya din. Pagluto kay ato ibutang sa rep kay lami ikaon og kanang bugnaw. Kanang lami kuno kanang bugnaw mo to nagluto og gabi. Ang andaman sige og kaundaan. Na to gipabugnaw guys. Madala na og sudan. Para magbaon na. Atong estudyante ato ng pakanon. Estudyante na to. Hindi din ako na itong ipainom gatas din. Palakula to nos gawas. Itong andaman o ito na itong estudyante guys. Itong estudyante pakanon na to. Gi, kanawag na gi. Umahaw na. Andaman og pamahaw. Sige yan guys. May mga project ipangimo gabi dugay na po nakaguman pa. Kuan. Andaman daan pero niya pa na lang. Adobong na itlog. Ang itlog og manok nagkuyog. Pay bahaw. Ari nagi. Nanay mong bahaw no nagandam na imong kuan. Tubig daan. Mandahan guys para mukhaon na to dyan te. Sa katabang mga sa buhaton kay tingklase man. Mandaman landaan. Mukhaon na. Morning guys. Morning. Uy. Tingog man si madam. Guys, good morning. Ang nagbaklay-baklay, nisulod na pod. Tulog na po na nagsadyo pa. Oy, humana. Ako na nang gipainit. Na. Oh. Ang mari og kanang kuwan. Matapon. Ayun wheel kay mari pang bata. Di ka naganit sa gawas ka lakaw-lakaw. Katubo na po. Nya, kumusta ang pasyente? Okay pa sila. Kaya atong pasyente ko sa ito, paghuwat sa akong mando ha, pataka alam ko diag bunot. Baylo na po niya na. Inigting ko sa cellphone ning nako. Ang pasyente na akong number 1. Saman. Ito na. Kuri mo lagi. Ito na. Okay. Okay pa sa all right. May atong padulan may alabara bay. Paway na kay hindi ka na maganda mo kaon na ay Maligo ko tataon. ay sag kaon Di ka na ko sa gawas guys nga baklay-baklay pasingot ginagmay katataod maligo. timo gatas da unya naman ta kapay mo dayon kaon Hanggang naong nan sana ni hindi na maarang sa screen. Walang mga problema guys. Mahirap problema. Maging vlogger guys ha. Mas ato mga problema sila buhay at nang gitawa. Adada? Katawa na natin ang mga problema natin. Ayaw po si katawa kayo makaingon niya na makita nabuwang na niya sa problema siguro siya. Kinsa siya katawa, ikaw naman siya katawa. Siyempre, comment ako kanang
kung sa istoryang kuan ba binugoy gikati ra tamo para magkatawa pa mo gapil. Kati ba kati? Sa kasiping sa Gadugdog sakin. napahak na di ay. Muna pang kuan guys, pang malakasan. Nahihilaw pa o green pa. Paano di man makakaog saging na hilaw ano na sa hinog. Bala sa akin. Guys. Di makakaog saging na hilaw. 3 years pa ko no. Hinog na siya noon. Kaya di ko sinog. Kalami rada ng hinog. Kaway lami da ng hilaw. Kaya di ko rin sinog. Ngano nga tumukos green nga na mayo. Saya kilang tao. Kagong sunod na pod. Go! Ano siya? Gawa sulod, digda. Gawa sulod, digda. Yan trabaho. Parang robot. Gimingaw na kumungat tukuan. Gimingaw na. Adyo ido. Ay, Adyo. Maulo si Jeng Naung. Sa nagkasa-kasa, ikaw biskwit. Ano na kunya na. Nagtimo sa kuno siya. Mudin ko ng timo. Kaya ko rin ang paim ng Yakult guys kay antibiotic duha ka buok. Giinom. Para ka dijin ba, wag ipainom na kong Yakult. Naano ba siya na, ano siya na Yakult? Oo, katilaw na. Pag na sa katilaw. Punta na sa gansa kuno'y lasag yan. Unsa ko na ilasa. Sa katilaw sa katsikan. Lami na. Kailangan bago nagiinom ka ng antibiotic, minom jud ka na. Salamat sa mga nag-advise o sa doktor na nagingon na po. O sa mga nag-advise po na mga mayong mga viewers na nagsubaybay na mo, nag-advise po Yakult yung kuno inon bago basta maginom antibiotic. Diba? Ng jacket, ibalik na to Uy. yung kuwan mo. Mana nang kita Uy, muskwila ka dili. Skwila. Siyalan. Di na mao. Tara nakahangir. Nasubos. Nakahangin niya, oh! Tro, itong mga pinalanggang viewers ba, viewers. Pwede dito mag-explikan niya baligo. Pwede. Pwede man. Hi guys. Majang buntag na yung tanan guys. Ako na po ni si Jinverse. Gimingaw na ko magpan guys. Mag-vlog. Biyaan ako mga pasyente guys na duha kay service ko ka ng lumong bata guys ba sa among akong mga igagaw naman nanganak siya din manday sa kabulan ka pinang bata namatay nangyangyo siya na nangyo sila na kanang mo service sa interi amo mo service sa lubong ba kay ron masakyan mga tao ni mukuan punta kay ato bang ako ba yung mga igagaw rin silingan na po muna ako sa silang biyaan kadyo traman guys kay kuan naman ko na binditahan naman ko ng bata yun na bisa binditahan na ko no muna sakay ang mga tao di magbaklay para dali ra ba ko inigana ba niya ako sa biyaan yung pasyente ako sa pimugdaag tambal si mama kay luy mo guys sa kabulan pa lang kumuduha kabulan pa lang sige ra kuno tughilak din namat noon sa kanya siguro sa akin Buslot og kasing-kasing. namatay luy tayo nangyangyo diri gabi ba kagapo gabi Hingari maginahan. mga alas 6 nangyo na pwede ko magamit na service ba sa lubong kaya ang mga tao di magbaklay kay dali ra man kuno to kay di naman misahan di kanang biditahan naman kuno nyaon nya alas 12:30 ang lakaw unang madto ko nya mga alas 12 Sayang kayong baby ba? sa kabulan pa lang guys yun tayo muna giyon di po para sa ila gipahuwam ra po siya pero sakit kay nakubos na sa 1 month nakapin Natiman na nimo, nakubos Natiman na din. Bigla lang. Ay noon, pagbot mo nas ginutan pero wag ite may tagluoy kay siyempre tao bata dito ang problema ginawa mo gyapon nagbuot ay magdawom na mamatay to kay iradala na ginya pa kainita na Inita ni nagkadlaw, naghilak ra daw to, nagsigilak din kalitra Hilak, kalagom. nadi bangas kasing-kasing Naingat to nila doktor na di ay buslot takuan. Kasing-kasing ano wa nakita sa newborn screening. lang kaya po makita mo Mahibawan na man na. Loy kayong baby ba sayang pero walji tay mahimo kay maputo igura pud silang gipahuwam Ipahuwam ra po sa sila. Ginoo kadjud. sila kuan 10 months kay 9 months sa tiyan din o sa kabulan kapin sa gawas so sa Tay mahimo. anong serbisa na ko niya guys mga 12:30 painit pangitag kani isong ko di mong lingkurana no kuning pala ko lakawon akong oh aray chay aray Wala kuan sa kita kung tuhod. oh diri oh painit diri oh
Oh, dito wala ka. Dito. Doktor pa, nurse pa. O, tupidik. Asa mo ka? Pilo-pilo siya. Ang? Oo ka, suwaya na oy. Mama, balo, dagko na ra ba? Ay, kiglayo, mayam, sakit na yung tudig balik. Namantay pa siya. Dagan ko na yung sigiyan. Nawa ha? Og dili mo ma-check up, dili mo mag-exercise. Og dili mo ma-check up, di mo mag-exercise. Hapit manumunya. Sige, magpainit. Mo gani ang gingon niya. Ano painit dia kay painit. Sukad atong nay giubok ko. Nawa na ka. Okay na. Nakay tamal mo kaya. Naginte karon. Kaya nganong magkati pa kung maputos ko ba? Moto na up ko kay duda naman ko. Dito painit to ka dito ka. Kamu do to painit dito. Dito. Na caregiver. Masakit pa. Painit dito be, painit dito be. Mabuwan pa karon. Painit na painit. Dito. Lako. Pag bumitaw niya magpainit ko. Parehas sa mo. Kadaog naman kung sili. Amnehi. May man naging mo kay dugay namang tamurag mga upat na kabulan no? Pero buhi pa ang pan. Oo, patik up ko day kay kuan ba kanang ako prima bakat sa. Niya uga pirmi ako tutunan. Ana bitaw sa mana? Ayan kala. Pati ko sa magpuyo. Mangihi siya, kalibang mawala-wala. Amo nang siya. Mano makita na ko pangalkal dia mga nangdag mga kuan. Para mapaistorya. Namo pinangal sa kawabugat pag sa kita ng mga guru na. Wala sa dito mga taa. Bigsili ko na. Wala lang kung magtrabaho pa ito. Basta dinili sa guliti ay wala kang mga daghan mo na siya sakit yan kasing-kasing. Anang unong kung pitik. So, Ugwa mo hospital di mag-exercise. Duha na ang pasyente. Senior bata. Re, pagkuan ng bitbitan ng kuan. Ari na mga bangko pe. Bangko. Mag-exercise ta kada buntag. Magsumba na lang ta. Magsumba. Isod magiglakaw pumpa pa. Team na ninyo kay magsandok pagkaon. Anak tong buhay. Paglo isabi ang pag kuan be. Sabrihan naman na. Dala. Aram din na, abiram na. Giyuyog din na niya be. Maybe ako. Sige, kugi asigihan sa una, sila kumpalitan ana. First time ni mama dani makatilaw gyud ako. Yes, tanaw na to sa ijang So mo kay lami ana. sa ijang panglasa. Moro naggatas dong. Oo. Kanon ra way sudan. Okay ra. Tawi. Aslum man lagi. Ayaw na pagkuan ritual nag-inom ayo sige. Ijang Tam na ma. Dito sa ginama. Sutin na ako. Oh. Kinahanglan ka na mo inom kay naginom ka antibiotic. Hindi midday. Dito Ituan usan mura naman mo mga bata oy. Dito ginom. Para dili mo malasahan. Unsa? Oh, ning tigab ka din ning gawas naghangin. Muli nila misala yakot niya. Ginoo ko maris at si Mapsek ginoo aron pagdani sukat. Unsa? Aron pagdani sukat sa inyo. Lami man.
Idiretso yun ko na. Time sa good. Ay naunsa. Idiretso na dili na tangitingan kay aron dili ka kanon. Ay gaming asram saan? Pero pa yung nagdahon na sa mga kuan bukid, suki ka mainom sa pait. Nya kanay noong way lasa. Nagwanta sa ginamog na po kadlaw. May na po man kadlaw agi mong antibiotic. Antibiotic. Ikaw nagprutas sa tong pasyente guys. Apple Lupits. Saging. Si mama saging na may kaon di sa mukha og kuan. Apple gagahi. Sa kadot. Salamat ka jo ate sa imo ang sponsor sang prutas. Kay bao nakakinsa ka di man ka magpaminsyon. Pero siya nag-sponsor guys. Ginoo bahala. Nimo te. Nag-alarm na. Ma, nag-alarm na ma. Hindi naman nagtambal. Bigay mo, sait na po niya. Kani. So, Kana, susto. Ano na? Manim na. Tunggaidan kay. Ha? ano yung sila ha? Pagpaway ay kay kuan dia kay maligo ha. Maligo. Meron ko maligo mga 11. Ano ka sa plato daan? Hindi na ko. Mingkoy! Mga natakuray-kuray pang uso. Mingkoy, asa ka? Sige mga una. Lagi pagpambiyak ko rabi. Ano sabi na din ko? Dara ko na makuha ako ra. Lupa ni kasayang. Ako ra lagi na. Ano yung balik sa rip? Ay balik ako. Pagkasara sa dia day, ay taon kay. Wala man isa ka kilo. Kore bahala dia, kilo karon. Pwede mo daw kumarsa isang Madya. kilo. Kilo. Ay nagud po. Kuan ben. Sige mo na ko para sa bisag unlan mga kuan. Ay enton pagsupak-supak kay di lalim ng magkuan ninyo. TikTok gani ko sa iyo ora papampam. Ya, pam sa imong kabuing. Exercise man na sayo gamay o TikTok gamay. Ya, Ito. babadlong na po kada. Exercise mo panarap papapam. Sige, sige guys. Gara jud. Marap papam para kani daw may exercise kuno pud Ya, siya. ito gagawa ra bukag pinto Oh. niya. Sayo gamay ba? Para ba kayo sa kabulan ti, ay di pagragara ti. Ayo in taon pagsupak in taon inday kay di lalim. Di lalim inday. Hindi dali mag Ati manog kuan. Ayaw supaka ako mga kuan. hindi kuan. Mga tambag himangno kanimo para makasabot ka sa sitwasyon. Katawa lagi. Paminawa in taon kini inday. Ag akong tambag ug hangyo. Para dili ka ayaw ko jud kusupak ka nako. Kay kining tanan akong gihimo para kanimo. Managkaon si Ma'am Gigin. Ay, Vitamins. vitamins na naman. Nga naman itong ikasaban man itong diyan si Lola. Niya. Kuray kasabi, istoryahan ra. Wa mo gud maghuwat siya nako. Nagluto ba ako? Ako mo siya ma isa magkanino ma. Kaon ako gipakaon ako siya. Kuray sa ginom kay nagtingog sa kon ako ina ko. Tihog na dong ko unya ra. Put da sa nang pagkaon. Nahilom siya. Paglingin ako pinana ba siya. Ninom na ko dong. Ninom na ko. Paghuwat lagi na ko usang ginom sa kini. Alas 8, alas 9. Kuna lagi alas 8. Tas TV man naong, gibaylo lang sana ko pero uskora sa pwede na switch to. Gabi naman po ang. Gibali. Sulod ra man siya alas 8, alas 9. Ang nainom niya alas 9 ko paghuwat lagi kay na pagigluto. Nabali. Nabali.
Bugol-bulang giyan. Nas giyan guys, mo explain na siya guys, mura dyan na siya Mga budohon maitik. guys, mangusog ba mo? May-explain na guys yan, mangusog na. Ang nga dyan nas giyan abogadon guys, kaya bisag ka nang mo explain, tas bitaw si Jaha, bininjog na itik na, pero wala siya maitik, wala siya masuko. Wala siya nakatingag, nang bagay dyan siguro na siya magabugado. Bagay dyan siguro ng bata mabugado. Eh, dakagtingag ganja. Huwag mo explain, di kuan ba? Kanang mo explain ba nga imuhang pagdengeg abi nimo aranan ni jang ito ka. Minapunto mo ko dyan doon. Nandiyan nakakadyo ko antingeg. Hinaot pun na mabugado kay mamagaji ijang pangandoy nga. Bugado siya. Magabugado siya. Bugado ang among the only boy. The only children. Nadawat naman po ni Jay guys nga si Jay manghud. Nadawat ra po ni Jay kuan guys pangitabo. Naloy ra po ko ni Jay ka excited na baja po to si Jay nga nay manghud. Para na ni Jay na di siya itaja. masugot. Katong nanay ingon na buntis na, wala na siya imik. Kana kami din. Nalipay to si Jay nga nay manghud. Diya karon nadawat ra man po ni Jay maningkamot ra kuno si Jay nga makaman siya sa eskwela kay wala ba kuno siya igsuon.